Sa matag hampas sa balok sa kinabuhi, nga puno sa kabugat nga gibati, daplin sa baybayo, nagbabili ng tingog nga murang nag-awit sa dunggan, sagol kakulba og kasakit ang nabatian. Kung hantod ka nos amulinaw, masulbad ang mga problemang gisagubang sa matag adlaw, nga pakigbugno aris kalibutan. Asa ako pagadalon, sa akong pagpadayon aduna ba ako'y mahandom? Lami na kaayo mo buhi, apan kung masurrender ako unsa may sunod, mulinaw ba ang tubig? Sa kinabuhi ta, ginasulayan kita kanunay, kung hantod asa kita mugunit, kung hantod kanus anato kaya. Kung magpalaluya kita, kung dili ta musukol, magmalampuson ba kita or mapildi ta, ug dili nato kaya tanan kung atong kasing-kasing ug gunahuna puno sa pagtuo, nga kaugalingon ra nato atong saligan, ang makasulbad sa tanan. Dili gayon magmalampuson ang usa ka tawo. Sa bisag unsa nga mga pagsulay kung magsaligra sa kaugalingon na kusog ug kaalam, dili gayon mulinaw ang balud sa kinabuhi kung dili kita mosalig sa kaytas-an nga mo'y makagahom sa tanan. Ug dili kita magmalipayon kung sa matag problema, sa taas ubos sa kinabuhi, sa kasakit ug kalipay wala ang pagpasalamat ta, mulinaw ang tubig sama sa kinabuhi kung ako, ikaw adunay pagsalig sa Dios. Kung kitang tanan sa bisan unsa mang giagian, kung bugat borgaan adunay kasing-kasing sa pagpasalamat sa uban ug labaw sa tanan sa atong Dios na amahan. Kayo'y problema nga dili nato masulbad kay igsuonan.